Bukog ko, guys, nabukog ang itambal kay iring. Ming, guys, nabukog mo. Nabukog mo, guys. Tambal sa Binisaya nga nabukog. Mao ni among tamba kung mabukog mi dire, mao ra ni ang amuang buhaton. Binisaya ni, guys, ha. Unta walay mang bash ani kay sa amuha ra pud ni nga ingon ani kay sa mutuo ra man pud ni, pero kami mutuo jud mi nga ni kay pagkaugma mawala man pud ang bukog. So kung ikaw nabukog kag isda, kay gakaon kag isda, unya nabukog ka, nya na kay iring, mao ra ni imong buhaton. Sige. Kani man gud bataan, nabukog kuno siya, an siya nga unsa kunoy angay buhaton. Yun siya maindi. Nabukog ko akong pagumangkon ni siya dayon. Maindi. Unsa tambal sa bukog? Ayo pagsaba sa akong mama. Kung nga naman dayon nabukog ka. Yun siya, oh, ayo pagsaba sa akong mama. Di karon, oh, Miming. Tawagon na to si Miming, pamili. Tulo man kabuk akong iring. Ko siyang giingnan nga pamili si si Timeo, si Tike og si Tinsiro. Iyang napilian si Timeo. Dili siya ni Tinsiro kay haras man gud kay to si Tinsiro. Kani man ang buutan. Si Tiki ni. Oh, si Tiki. So kani si Tiki ang gamiton. So ingon ani ra, guys, kung nabukog mo, ingon ani ra. Bukog sa isda ha. Sige lang. So kapito, ikamras ra ni nimo ni ilahang Ikapito, Kamot. ikapito. Sa imuhang diri-diri. Ari lang. Ika 7, ari lang. Ari ba? Dili lagi, sige na. Kuya, Dili lagi. Oras ganyan, sige na. baliki, Ming. Sige na. Ming, kuha ang bukog ni Frida ning ha. Sige na, hangad na. Paras gani ha. One, two, Oh, three, four, five, six, seven. Oh, buyan din ang Miming. Thank you, Ming. Thank you, Miming. Thank you, Ming. Ngunat to ra, guys, kapito. So, ugma puhon, Frida, paminawa na og naa pa ha. Dali mo dali. Kay ako atong nabukog ko, akong gipaana si Tiki gihapon ako ana ana akong giistorya ang Miming, "Ming, kuaa ang bukog sa akong ani, Ming, ha." Ang giana ko 1 2 3 4 patas taman 7. Pagabot sa pagaman sa 7, ako na din gibutang ang Miming. Kay pagkaugma wala na akong bukog. No na. So mura to, guys, kung mabukog mo og Hindi, isda. pwede maligog ma. Pwede no, di man pwede. Ay, maligog dagat ma. Moro to, guys, kung bukog mo, aw, anha ra mo. Kung na mo iring, nya nabukog mo, ah, pakamras na lang mo sa iring ana. Ah, dili po rin kamras nga ana sa iyang kuko. Ana lang ba ana iyang kamot ana. Ano, Kasabi. yan, yan, yan. Okay, guys, bye! Moro to, guys, bye!